Mayong adlaw karon tanan no, adlaw Huwebes sa Pebrero 12 no sa tuig 2026 mga igsoon no. Kaya ako ning i-kwan nga na akong i-upload ug kay kini may akong katapusang vlog nga sa wala pa ko atakiha. Mga dokumentasyon sa akong panahon sa pag-atake nako no. Wala madugay nag-atake wani wa ko kahuman ini akong gihimo nga snacks na mo para ugma pohon no sa buntag ng igsuonan. Okay, kumaon ni saging og kamote, balis klape, huwebes mo gud ni. Ayon palit ko kaya akong imuon og ani ha saging i-mix nako. Moro na siya i-mix nako dayon puston. Yan steam mawagi ko kahuman ining buhatan mga igsuonan. Itong adlaw no. Ako na lang ipadayon. Okay, karong adlaw hapit sa 20 adlawng Biyernes kapin semana na sa sukad pag atake nako no paghimo nako ini ang akong katiwas. O ako lang ni i-upload karong adlaw no. Okay mo na ni. Kay parang ako'y suging na andom sa akong katapusang vlog tungod sa ako ang pag-atake mag-igsuonan ini adlaw. Subon ko Pebrero 12 mag-igsuonan na panog asin, timpla ko asin. Parang akong i-mix dayon poston og dahon dayon mauna ngaon ang kami o tilawan na to nga ugma na to kanon. Salamat, bye.